Kumusta? Umayong adlaw sa anak mga kaigsunan ko ang Kristo. Niya na sab ang grupo sa Catholic Defender Tiganita Chapter Facebook page. O mga igsoon, before pa mo padayon sa atong buhaton karon nga haponon, atong ihatag una ang basihan ng pag-ampo para sa atong buhaton karon sa atong igsoon si Brad Benso. Brad Ben? Let us pray with the precious of God within us. Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tangit nung namong amahan. Amon ako pagpasalamat kanimo sa inyong paghatag sa maayong paglawas. Sa inyong pagprotektar kanamo sa matataglaw ug sa pagsuplagar sa tanan namong panginahanglan karong adlaw. Aniya kami karon alang sa pagpadayon, pagsamyo sa inyong tuturunan, pinagi ni inyong Facebook Live, among mga pag-ampo nga ikaw gayon ang magkiya sa matag mamumulong nga sakop sa grupo sa Catholic Faith Defender Villanueva Chapter. Pupunta, ablihi ang mga kasing-kasing ug una sa matag usa nga mutanaw ug mamati ni ining among programa. Kanimo amahan, among itugyan ang among guluwaton karong adlaw. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, Ben, salamat kayo. O Salamat. mga igsoon, kami kadapit kaninyo mga igsoon sa pagtanaw sa among Facebook page Catholic Defender Religious Group Villanueva. O kaha sa atong YouTube channel mga igsoon, no? Ang heading dito is ang Pagtuong Katoliko Villanueva, CFD Villanueva. Kung balikon, Pagtuong Katoliko CFD Villanueva. Ug may igsoon, magpasalamat una tano sa nisuporta nini atong bulhaton ang Facebook Live. Ben, katong igsoon sa Tambal. No, sa atong igsoon nga nagtabang kanato nga ang Honsay family ug ang mga mamumuusab no sa St. Joseph Chapel. Okay. Unya, pasalamatan po nato atong mahal nga Padre Cura, Reverend Father Cesar E. Ramanten. Father, salamat kayo bansi mo mga kauban diha. O siyempre sa usa ka taong suportado nining mao nga buluhaton, si Ma'am Ellen Abria. Ma'am, maayong hapon. Hapon, ma'am. So, Ma'am Judy Abria Ramirez. Ma'am, maayong hapon po diya. O sa presidente po sa mga laygo ministro din sa Villanueva mga kaigsunan, si Brad Ricky Risumadero. O sa ato po nga apik nga kapitan Renaldo Madjo Timata Kap, maayong hapon. O mga igsoon, ang atong gipaambit atong niagi nga Domingo mahitungod man sa upat ka marka sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Jesucristo. Sa nilabay nga Domingo maigsoon atong gipaambit ang matuod nga iglesia ug ang parto mga kaigsuonan mao ang mga marka sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Mga kaigsuonan sanglit halapad man kana nga topiko ang matuod nga iglesia. So kini karon mga kaigsuonan ko among ipaambit ang kini ang apostolic mission mga kaigsuonan unya atong mapadayag karon sa atong mga kauban usab nga motabang kanato sa pagpaambit mahitungod ining si Pedro unang papa. Karon mga kaigsuonan, akong ihatag sa atong kauban ang mga panghitabo sa apostolis human nga si Kristo mibiya sa gisaka na sa langit mga kaigsuonan. Aron atong sayran ang mga kutay kung doon na ba'y ang kutay sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Ginoong Jesucristo tungod kay dili man pwede mga kaigsuonan nga makabasalan ta sa Biblia mayingon na ta nga pwede ta magtukod og simbahan tungod kay ang atong authority nakadungog ko sa usa ka bishop sa born again Christian nga ang iyang authority na ako sa Biblia mga kaigsuonan. So usa ka na ka sayop nga baruganan mga kaigsuonan ko. Yes, pwede nga ang inyong baruganan mabasa sa balang kasulatan pero dili mo pwede himuon nga awtoridad ang Biblia kay pag makabasa ka dito nga
pwede day magtukod, magtukod din ka sa imong simbahan mga kaigsunan ko. Bueno, atong ihatag sa atong igsuon si Brad Binso ang pagpadayag sa mga panghitabo sa mga apostolis mga kaigsunan aron atong masayran ang kutay sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Brad Ben, imong panahon. Salamat, Brad. So, importante kayo mga kaigsunan ko, no, nga makahibalo kita kung sa bagoy kasinatian sa atong mga apostoles kay mamog kuning usa no sa kanabitang timailhan sa matuod nga gitukod nga simbahan ni Kristo. No, ang apostolic link kay diha magid kita mo base o sa atong basehanan no nga ang tanan nga gipangtudlo ni Kristo wala gid may sulat lamang sa Biblia kundi naay mga kanang ginatawag tong pamulong no. So mao kana na ato yung dapat mailhan, atong ilhon dapat no ang mga pangbuhat sa 12 ka apostoles. Matod pa sa Mateo 10 versikulo 2 paingon sa 4 sa mayong balita nga Biblia, gitugom ni Hesus ang iyang napulog duha ka tinun-an ug gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa sakit ug balatian. No? So mismo si Kristo nagtigom nining 12. Ang mga ngalan nining 12 ka-apostoles mao kini. Ang una si Simon, nagingandag Pedro, ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago, ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe, si Bartolome, si Tomas, si Mateo, ang kubrador sa buwis, si Santiago, ang anak ni Alfeo, ug si Tadeo, si Simon ang patriota, ug si Judas Iscariote nga mao ang nagbudhi kay Kristo. Sa Mateo 10:2 paingon sa 4, ang mga apostoles mao ang haligi sa simbahan ni Kristo. So klaro kayo, Brother Ben, no? Yes. Ano, ang mga apostoles mao ang haligi no sa simbahan ni Kristo. Sila ang unang gitahasan sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. So mo kani Brad sa time sa pagsangyaw nila wala pa ning atong ginatawag nga New Testament. No? Wala pa ni sila. No? So, tanan ginabuhat nila pagsangyaw, binaba. No? So, dili ingon nga nasa lagi basen nga Biblia, binaba. O kaning tanan nga mga binaba, nga mga pagsaysay, regarding sa mga pagtulon ni Kristo, gihimo kaning Biblia. No? Pero, adunay mga pagsangyaw o mga pagsaysay, mga panudlo, nga wala gyud may sulat dito sa Biblia. Dili tanan, kay matod palagi ni Jesus, na ay matod pa ni Juan, na kung ang tanan nga gitudlo ni Kristo isulat pa lang kining kalibutan di gid maigo nga kabutangan Brad. No? Sa Mateo 28:16 paingon sa 20 mayong balita gyapon Brad nga Biblia ang napulog usa katinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod sa pagtuon kanila ni Jesus. Pagtuon sila ni Jesus kanila ni Jesus. Miduol si Jesus ug mingon kanila, gihatag ka na po ang tanang gahom sa langit o sa yuta. Busa, panglakaw kamo, ngadto sa tanang katawhan sa tibok kalibutan, o himua sila nga akong mga tinun-an, o bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, o tudloy sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Perting klaro hagid Brad. No, dili ubang tao ang iyang gitawag ni Kristo gisanungan niining kaning buluhaton kundili ang 11 ka apostoles kay kaning nga time mo naman ni ang pagkabanon ni Jesus no si Judas ani nagpakamatay na wala na mo nung 11 na lang no ang nagpabilin. Brad sa gipadayag 21:14 sa may balita gyapon nga Biblia nagasulti dito no ang naka-state kani dito nga gitukod ang parel sa syudad ibabaw sa 12 ka sukarang bato gisulatan sa ngalan sa 12 ka apostoles sa nating karnero. So biblical Brad. No, klaro kaayo so dako gid kaayo ang kanabitong link sa mga apostoles. Dako gyapon kaayo ang ilang kumbaga pagatrabahoon sa pagsangyaw sa mga gipangtudlo ni Kristo. Aduna kita gitudlo nga mga apostoles no sa atong simbahan Brad. Pero kani mga apostoles, mura bagsama sa mga aktor lang ba nga moak as apostoles, but dili gid ingon nga tinuod nga apostoles. Ang mga apostoles isip mga unang sinaligan sa simbahan, dili mga perpekto Brad. Tao sila, no? Makasala gid gihapon, no? Sila adunay mga tawhanong kahuyang. Sila mga ordinaryong tao lamang. Dili mga inilang leader sa relihiyon o sa katilingban. Mahitungod
sa ilang mga tawhanong kahuyang, di na usab kinahanglan nga isip apostoles mao kini ang atong sundon. No? Kung kabalo kitang sayop, alangan na magmusunod kita no. So unsay mga maayo, ato kining pamanandungan aron kini makatabang kanato kun duna may kinahanglan nga bag-uhon sa atong mga kineya ug mga binuhatan. Kani gid brad no, ang Ginoo wala magpili sa tao base sa estado. Okay? Kung atong pagalantaon ang mga apostoles brad, puro walay mga kahibangkagan, wala maka-eskwela, mangingisda lang, no? Halos sa ila pero dili tanan. Except ni Mateo, nga usa ka kobrador sa buwis, kay kabalo gid siya. So, diya pa lang nato makita brad nga ang Dios dili sama sa tao. No? Ang iyang wala sa mula to sa estado, sa katilingban, bata ba siya o idaran, kabos ba siya o dato, inila ba siya o dili inila, hitsuraan ba siya o dili, makasasala ba siya o buutan, malantip ang salbutan o dili, o guban pa, lahi ang paagi ay pagpili kung itandi sa pamaagi sa tao brad. Kaya ang matod pa sa Isaias 55 verse 8 to 19 to 9 rather sa mayong balita gihapon nga Biblia, kaya ang akong huna-huna dili sama sa inyong huna-huna, niyang akong mga laraw sama sa inyong mga laraw, nagingon ang Ginoo. So mong ka na magigsuunan ko, kay ingon nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, ang akong huna-huna kay sa inyong huna-huna. Inana magpili magkaigsunan ko ang atong Ginoo. Usab sa 1 Samuel 16 verse 7 nagaingon, apan ang Ginoo miingon kang Samuel ayaw pagtan-aw sa iyang panagway ni sa iyang katas-on kay dili siya mo'y akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tao nga ang gitan-aw mao ang panagway ug dili ang kasing-kasing. No? So inana gayud ang atong Dios. Karon brad, atong paghisgutan ang mga kasinatian na sa atong mga apostoles. Number 1, si Pedro, anak ni ni Juan, usa ka mangingisda nagpuyo sa Betsaida ug sa Capernaum. Ang iyang ngalan sa una, Simon, mo gini iyang original nga ngalan, giilisan ni Kristo og Pedro. Buti pasabot, bato. Nga sa English pa, rock. Si Pedro, sa akong naisgutan ka ganina, nga ang Ginoo wala mo pilig perfecto nga tao, no? Ang mga apostoles sama gyapon kanato. Busa si Pedro kahadlok gilimod tungod sa iyang kahadlok gilimod si Jesus pag og nagduwa-duha pag siya na pagka maduwa-duhaon niya. So diyan nato makita brad no na kaning ang Dios mismo no nga nagalantaw gayud unsa naa sa kasing-kasa sa tao. Apan sa matod pa sa Lucas 22:56-61 kini mga nagpamatuod nga si Pedro maugid siya no. Apan gipahimakak kini ni Pedro nga ingon sa babae nga wala gani ako makaila kaniya sa during sa katong paglutos sa Kristo nga naglantaw lamang si Pedro. So katulad 3 times nga gipahimakak ni San Pedro ang Ginoo nga wala kuno siya makaila. Sa Mateo 14 verse 29 to 31 matud po sab ni ni Mateo no, sa time nga si Jesus naglakaw dito sa kaning dagat no, matud pa nga dali nga ri mitubag si Jesus, busa mikawas si Pedro sa sakyanan og milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagka matikod niya sa hangin nahadlok siya og misugod pagkunlod. Matud pa niya, Ginoo luwas ako. Misinggit siya, diha gidawat siya ni Jesus og gibira og miingon si Jesus kaniya, pagkadiyutay sa imong pagtuo nganong nagduduha ka man no. So mo ka ng mga kanang pagkulang ni Pedro sa iyang tawhanong kahuyang. Si Pedro sab despite sa iyang pagkamahuyang pero adana balikon ako brad no nga ang Ginoo nagalantaw sa kasing-kasing. So nakita niya ang pagkamahinulusulon ug ang pag-ilan ni Pedro sa iyang mga sayop. So mo ginay usa sa pinakaimportante nga ginalantaw sa Dios. Matud pa sa Lucas 5 verse 5 to 8, si Simon mitubag magtutudlo, naghago kami sa tibok gabi ug wala kami nakakuha. Apan kay nagsugo ka man, akong itaktak ang pukot ug ilang gitaktak
ang pukot ug hilibiyang kadaghan sa ilang nakuha nga isda. So despite sa pagkamaduha-duhaon, aduna gyud kanang iyang patasan no nga kung ang Ginoo na mismo mosulti kaniya, buhaton gayud niya. Busa matud pa usab sa Lucas 22 paingon sa Lucas chapter 22 verse 61 to 62, milingi ang Ginoo og mitutok ang Pedro during sa time nga katong ikatulo ng ingon si Jesus nga sa dili pa mutuktokaok ang manok 3 times nga ilimo di Pedro no ang atong Ginoo. So ato kaning pamamalandungan mga igsoon ko no nga may nulsulon ba kita sama ni Pedro nga after atong time grabeng hilak niya og milakaw gayud siya. Karon ato sa paghisgutan unsa ginahitabo kang Pedro no si Pedro gipasaylo ni Hesus sa Juan 21:15 to 17 human sila makakaon miingon si Hesus kang Simon Pedro, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo Ginoo. Nasayod ba nga nasayod ka na nga nahigugma ako pagkayo kanimo? Si Jesus mingon kaniya, ati mana ang akong karnero. So Brother Ben, perting klaruha, no? Unya ipasabot ni Brad Isaac, no, regarding ang unang Santo Papa nato regarding kang Pedro. Kay kini usa kini no. So si Jesus mingon kaniya pag-usab, ati man ang akong karnero. Unya sa katulong higayon si Jesus mingon, Simon anak ni Juan, nahigugma ka ba kanako? Si Pedro may nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kung nahigugma bagyod siya kang Jesus. Ug si Pedro mingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, ati mana ang akong karnero. So muna mga kaigsunan ko no, nga ka Pedro gyud gisanong ni Jesus ang pagkatiman no sa iyang simbahan nga gitukod. Sa Mateo 16:18, mao na kini ang katong Brad nga atong ginahisgutan nga awtoridad, no? Awtoridad nga gihatag ni Jesus kang Pedro. Nga matud pa ni Jesus sa Mateo 16 verse 18, busa sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia ug bisan gani ang kamatayon dili makabuntog niini. So mabasa nato na sa mayong balita, no, Biblia. Ihatag ko kanimo ang Yahweh sa gingarian sa langit, ug ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab kana sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab kana sa langit. Nan Brad, pangutana nato sa uban. Laban na sa mga igsuon no sa laing relihiyon, no, nga kinsa bagud ang gisanungan ni Jesus? Kinsa bagud ang gihatag og otoridad ni Jesus? Klaro kay na kung magsulti ta o kana bitawng atong pagasukaran is ang Biblia, no kani, no, so Biblia lamang gyud ang ligingon. Si Pedro ra gyud ang gitagaan sa otoridad ug wala nilain pa. Si Pedro maisog nga misyonero, human mapuno sa Espiritu Santo, wala mahadlok sa mga lideres sa mga Judaismo o sa mga Romano. So grabe gyud kay isog yun, no? Daghan mituo kaniya og nagpabunyag after sa atong pagkunsat sa Espiritu Santo sa mga apostoles. Mga 3,000 katao ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni atong adlaw. Naka na mabasa nato sa buhat 2:41. Sumala sa balaang tradisyon sa simbahan, sa dihang gisintensyahan si Pedro sa kamatayon sa krus, si Pedro may buot nga sa iya nga ilansang siya sa krus nga binali. Ang ulo sa ubos kay para kaniya dili siya takos sa kamatayon sama kang Jesucristo. So mo kani ang nahitabo kang Pedro. Ang patay nga lawas ni San Pedro anaa sa St. Peter Basilica sa Vatican City sa Roma. Ang lugar diin nangatungdana ng atong mga Santo Papa isip sumusunod ni Pedro. Perting klaro Brad, no? Isip pangulo sa simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan hangtod karon. So mo kana brad nato pagkalantawon kay ang putay ba, no, ang apostolic link, no, from Jesus magisanong niya kang Pedro
nga pag-atiman sa karnero hantod sa atong mga santo papa karon nga sila ang nag-atiman sa mga karnero ni Hesus. Ang ikaduha brad nga apostoles mo si Andres, igsuon ni Pedro, anak ni Juan. So importante magud mga kaigsuonan kung mahibaw nato unsay nahitabo sa mga apostoles kay daghan kanato mo nakafocus lamang sa usa, no? Pero kung atong pagalantahon, 12 sila ay 11 rather, 11 silang gisanungan ni Hesus no sa pagsangyaw sa mayang balita, no? Ang ikaduha si Andres, igsuon ni Pedro, anak ni Juan, usa ka mangingisda gihapon nagpuyo sa Betsaida o Capernaum. Kanhi disipulo ni Juan nga magbubunyag. Si Andres loyal kaayo gibiyaan ang iyang mga panginabuhi aron pagsunod kang Hesukristo sulod sa tulo ka tuig. Atong babasa sa Marcos 1:16-18, samtang naglakaw si Jesus sa dapit sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mga mananagat, si Simon ug ang iyang suon nga si Andres, nga namukot. Unya si Jesus mingon kanila, "Kuyog kamo kanako ug tuduan ko kamo sa pagpanagat sa mga tao." Ug diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya, no? So biblical gyapon brad ang pagtawag ni Jesus no kang Andres. Si Andres midala kang Simon Pedro ngadto kang Jesus. Matud pa sa Juan 1:40-42, usa ni atong duha nga nakadungog kang Juan ug mikuyog kang Jesus mao si Andres ug ang igsuon niya nga si Simon Pedro. Gipangita dayon ni Andres ang iyang igsuon nga si Simon ug giingnan, nakaplagahan namo ang Mesiyas nga sa ato pa Kristo. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Hesus. So mao kana ang ang kasinatian ni Andres. Sumala sa tradisyon, si Andres isip ko sa kamartir. Si San Andres sa lungsod sa Patra sa Gresya, gipatay siya sa gobernador tungod sa kasuko niini nga nakonverter ang asawa o igsuon sa gobernador sa pagkakristyano. So grabe brad, no? Kay sinatian ni Andres, gipatay siya, no, sa Patra sa Gresya rather, tungod lamang no kay nakonverter niya, napatuon niya ang asawa o kang igsuon sa maong gobernador pagkaluoy. Si Andres sama kang Pedro, siya mihangyo sa nga ilansang sa usa ka krus nga purmag X, no, nga binalig hapon ang iyang patay nga lawas ana sa katedral sa Amalfi sa Italia. Ang ikatulo nga apostoles nga mao si Bartolome. Si Bartolome gitawag usab nga anak ni Talmay sa Galilea. So nagpuyo sa Galilea, gituuhan nga siya lamang ang gikan sa usa ka halangdon nga pamilya. So sa San Andres day brad inila, no, mga kaigsuonan ko, inila kani kumbaga pa siya sa 12 ka apostoles, siya lamang, no, ang apostoles nga inila gyud. Sa Juan 1:45-51, gipangita ni Felipe si Nathaniel og giingnan, nakahibalag namo ang gistorya gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus nga anak ni Jose nga taga Nazaret. Matud pa ni Bartolome, doon na bagyo'y maayo nga gikan sa Nazaret. Nangutana si Nathaniel, ngari og tan-awa mitubag si Felipe ug pakakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod kayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. So maayo gud nga tao, inibadto ka inilay nga tao. Nganong nakaila ka man kanako? Nangutana si Nathaniel kaniya, si Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto sa ilalom sa kahoy igera. Sa ala ka pa tawgan, sa wala ka pa tawga ni Felipe. Si Nathaniel mitubag, magtutudlo, ikaw mo ang anak sa Diyos, ikaw ang hari sa Israel. So biblical gyapon ang pagtawag kaniya. Si Bartolome gituuhan nga si San Bartolome adunay kahibalo sa kasulatan sa Daang Testamento, sa balaod ug sa mga propeta nga nagpailalom sa usa ka karpentero nga mao si Jesus.
Siya gituungan nga gilansang sa krus ug ang iyang patayng lawas naa sa St. Bartolome Church sa Roma. So Italy, Rome, halos ang mga atong lantaw brad no, halos ang atong mga apostoles naagayod sa Italy, Rome. Ang ikaapat nga apostoles brad, mga kaigsunan ko, si Santiago, ang anak ni Zebedeo. So ginatawag ni siya nga James the Greater. Igsuon Juan, apostol, mangingisda gihapon, nagpuyo sa Capernaum ug Bethsaida. Kauban sa inner circle o tinun-an nga duol kang Hesus. Pedro, Juan ug Santiago, kapila ni kabesas na sampit sa Biblia. Usa sa mihangyo kang Hesus nga palingkuron sa iyang tuog wala kung maghari na si Hesus ngadto sa langit. Sa Marcos 10:35-78, unya si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo miduol kang Hesus ug miingon, magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana sa Hesus kanila ug mitubag sila, kung mulingkod ka na unya sa imong trono dito sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkuro sa uban kami kanimo, ang usa sa imong tuog, usa sa imong wala. Ug mingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Si Santiago, mga kaigsunan ko, unang apostol nga nahimong martir, ang iyang patayng lawas ana sa St. James Church, Compostela, Spain. So layo-layo ni Brad, nahimulag nin sa ubang mga apostoles, kaya nasa Espanya ang iyang patayng lawas sa Compostela. Sa buhat 12, uno pa yung sa dos, niining panahon na si Haring Herodes misugod paglutos sa pipila ka mga sakop sa iglesia, gipapatay niya pinaagi sa espada si Santiago nga igsuon ni Juan. So espada ang hinungdan sa kamatayon ni Santiago. Si Santiago unang obispo sa Jerusalem. Ayun, no? Anak ni siya ni Alfeo ug anak ni Alfeo, James the Less. Katong kaganina, Santiago, so James the Greater. So duha ka Santiago, no? Baligon ako. Anak si Santiago nga kato ikaupat mo ning anak ni Zebedeo, ginatawag nga James the Greater. Si Santiago nga ikalimang apostoles, anak ni Alfeo, no? Mo ning ginatawag usab nga James the Less, the Greater and the Less, no? Unang obispo sa Jerusalem. So murag karon pa pugo na kanong ni Brad, no? Nga naagid unang obispo sa Jerusalem sa 50 AD, Anno Domini. Gibato hangtod namatay, no, sa 65 AD. Ang iyang patayng lawas anaa sa Holy Apostles Basilica sa Roma. So siya ang unang obispo, no, dito pagyud sa Jerusalem. Ikaunom si Juan, anak ni Zebedeo ug Salome, igsuon ni Santiago katong James the Greater. Mo ni siya ang bilaw kaayo nga disciple ni Jesus. Usa sa mihangyo nga molingkod sa wala o sa tuo sa trono ni Jesus. Si Juan gikan sa arangan nga pamilya, mangingisda apan dunay mga sinuhulan, sunay mga trabahante Brad. Sa pagkakita matod pa sa Marcos 1:20, sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya, busa gibiyaan nila ang ilang amahan dito sa sakyanan. Uban sa mga sinuhulan ug mikuyog kang Hesus. Si Juan kaniya gientregar ni Hesus ang mahal nga Birhen Maria sa dayon niyang paglansang sa krus. So siya lamang sa mga apostolos gud ang present that time sa pagkamatay ni Hesus nga siya nakakita sa tanan na hitabo kang Hesus. Nagsulat sa Ebanghelyo ni San Juan 1 Juan ug 2 Juan, 3 Juan, siya ang nagsulat balikon ko no, siya ang nagsulat no sa Ebanghelyo ni San Juan. 1 Juan, 2 Juan, 3 Juan ug ang gipadayag. So siya nagsulat ana nga libro Brad. Mga kaigsunan ko. Si San Juan sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, babae, ania ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an, ania ang imong
inahan. Sukad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa mga tinunan. Kang San Juan. Si San Juan gituwang nga namatay sa natural death nga kamatayon. No, so wala sa patya. Ang iyang patay nga lawas anaa sa Basilica St. John sa Ephesus, Turkey. Uy, layo gyapon ni Brad. Ikapito, si Judas Iscariote, anak ni Simon, dili Simon Pedro, taga Keriot sa Huda. Treasurer ni siya sa pundok ni Jesus o sa mga apostoles. Nabatasan niya ang pagpangawat sa panudlanan. No? So si Judas Iscariote mabudhion kang Jesus. Bugti sa 30 ka sensilyo nga salapi. No? So 30 pieces of silver. So iyang gibaligya si Jesus, no, sa mga sundalo sa Roma ug mo nang hinungdan nga siya gipatay. Ang ikawalo si Tadeo, anak ni Alfeo, o Cleopas ug Maria. So mo na ginatawag nga Judas Tadeus, Judas igsuon ni Santiago, no? Sulat ni Judas, nagsemoy nagsulat si Judas sa Biblia. Tadeo usa ka nationalist sama ni Judas Iscariote, dakong supak sa pagamhanang Romanhon. Nagtan-aw kang Hesus isip umaabot nga leader sa pagkagoberno batok sa Roma. Sa Juan 14:22, si Judas, dili Judas Iscariote ha, miingon, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. So sa ila lamang sa 12 ka apostoles. Pamalandungan nato mga kaigsunan ko nga bulahan katong mga tao nga mahigugmaon sa kalinaw kansang pamaagi sa pag-usab sa katilingban, pinasubay sa insaktong proseso sa pagkabot sa hostesya. So Tadeo namatay pinaagi sa pagpana kaniya sa dihang wala niya isurrender ang iyang pagtuo kang Kristo. Pana ang iyang napat niya, no? Ang iyang patayng lawas anaa sa St. Peter Basilica, Roma gyapon. Ikasyam, si Mateo, anak ni Levi, no, nga taga Capernaum. Si Mateo aduna sa gift from God. So, kobrador sa buwis. Kung atong pagalantaon sa Daang Testamento, once gani kobrador ka sa buwis, giniila kang makasasala. No? Matod pa sa Mateo 18, verse 17, sa mayang balita nga Biblia, o kung dili gayud siya mamati kanila, isulti sa tanan ngadto sa iglesia, o kung dili siya mamati sa iglesia, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buwis. So di na to makita gayud, no, isikon siya no nga langyaw o kobrador sa buwis. So unsa ka makasasala kining kobrador sa buwis? Giilang grabing makasasala. Sa Mateo 9:10, nakakita niini ang pipila ka mga Parseyo ug mingon sa iyang mga tinunan. Nganong nakigsalo man ang imong magtutudlo sa mga kobrador sa buwis ug sa mga makasasala? So giila gayud siyang makasasala. Si Mateo nagsulat sa Ebanghelyo nga Mateo. Gilansang sa krus sa Judea ang iyang patayng lawas ana sa St. Mateo Cathedral sa Messina, Sicily. So ana dito siya. Ang ikanapulo, Brad, nga apostoles mao si Filipi, taga Betsaida, lugar nila ni Pedro ug Andres. O sa gihapon ka mangingisda. No? Si Filipi, insaktong pamaagi sa pagpakiglambigit sa walay mga pagtuo, maayong kinaiya sa usa ka misyonero. So inindot ang iyang batasan, no? Anindot ang iyang mga pamaagi. Si Filipi gilansang sa krus sa mga sundalo. Ang iyang patayng lawas, Brad, o mga igsunan ko, anaa sa Church of Dodici sa Roma. Roma gihapon. Ang ika-11, si Simon, ang patriota, kumbaga pa Simon the Zealot, Jewish nationalist, no? So adunay kaligut-gut sa mga Romano. Nagikuban kang Mateo isip sakop ni Kristo. Si Simon gidunggab sa espada. Ang iyang patayng lawas anaa sa altar sa crucifixion sa Vatican sa Roma. Ang last, Brad, ng apostoles mao si Tomas. Ang maduwa-duhaon, kumbaga pa, to see is to believe. Mga matod pa sa Juan 20:24-29, si Tomas
aginganlag kaluha o sa 12 katinunan, wala may uban kanila sa pag-anha ni Jesus. Sa unang pagpakita, busa, gisibinlan siya sa ubang mga tinunan. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas maingon kanila, gawas kung makita ko o tapion ang akong tudlo sa inigian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mula ba ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinunan sa sulod sa lawak, og uban na kanila si Tomas. Gitrangkahan nila ang pultahan, apan bitong nga si Jesus, og mibarog sa ilang taliwala, og maingon. Unya maingon siya kan Tomas, tan-awang akong kamot, hikapa, kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo o gayon na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya mingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita kana kanako? Bulahan katong mituo bisan wala makakita kanako. No, anaka na mabasan to sa Juan 20:24 sa 29. Si Tomas gibangkaw ang iyang patayng lawas ana sa katedral sa St. Tomas sa Maitapuri, India. Mga kaigsuunan, ang atong pagpamalandong sa mga kasinatian sa mga apostoles, magpulos unta kanato isip mga sumusunod usab ni Kristo. Aduna unta kitay nakutlo sa ilang mga tawhanong kahuyang ug sa Dios nung kalikon. So, Brad Ruben, maukadto ang mga kasinatian sa atong 12 ka apostoles. Okay, salamat kayo, Brad Ben. So, mga igsoon, samtang kapaambit ang atong igsoon si Brad Ben. So, may tungod sa kasaysayan sa mga apostoles. Na-notice nato dito mga igsoon nga ang mga apostoles anunay nagkalinglain nga mga ginikanan. So, usa ka ipaapas nato nga kanabang kamatuoran mga igsoon nga dili gid ay si tinuod nga si Hesukristo daghan mga igsoon. Igsoon is parente pero dili biological nga brother. So mga igsoon adunay suporta nga kasaysayan sa gipaambit ni Brad Binso may tungod sa panghitabo sa kinabuhi sa mga apostoles ni Kristo. Unsa may gidingatan sa 12 ka mga apostoles ni Hesus, diin man sila magmisyon, human mosaka si Jesus balik ngadto sa langit. Aduna ba'y basahon nga nagtugan kung diin sila magmisyon ug unsa ang ilang gidingatan. So niya mga igsoon, ang basahon sa kasaysayan sa iglesia nagtugan kanato niini gawa sa pipila ka mga apostoles nga wala nay na-record may tungod sa ilang mga kaagi. Aniya si Santiago Minor, unang obispo sa Jerusalem, ang gisgutan ni Brad Ben kaganina, o gipatay pinaagi sa paghulog kaniya gikan sa lantawan sa templo o gitiwasan pinaagi sa pagpuspos kaniya. So dili sayon mga igsoon no ang gidagatan sa mga apostoles. Muna mga igsoon nga dili pwede nga di nato ipadayag ang kamatuoran, dili nato isay pag-ayo mga igsoon nga kanabang unsa gid ang kamatuoran tungod kay sayang ang mga panghitabo sa mga apostoles nga dili basta-basta ang ilang gidangatan sa ilang pagmisyon unya mapaingon lang sa walay nada nga mga grupo mga igsoon muna nga kita ga padayag niini aron mahigmata tong mga igsoon nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo aduna nagikutay sa mga apostoles tanawa ang mga gidangatan nila mga kaigsuonan. Unya si San Juan Evangelista nagpuyo sa Episo unya gibilanggo sa isla sa Patmos dili sayon. Dayon mibalik sa Episo ug dito mamatay tungod sa pagkatigulang. Sunod si Santo Tomas nagmisyon dito sa Parsia sumala sa historian Origins o Eusebius. Si San Andres miadto sa Sintia didto mamartir. Si San Bartolome nahiadto sa India o si San Mateo nahimong misyonero sa mga Hudyo
ug nagmisyon usab sa naglaing mga nasod. Ug si San Judas Tadeo, igsuon ni Santiago, nagpabilin sa Palestina ug miatiman sa mga nakabig nga mga Hudyo ngadto sa pagka-Kristohanon. Si San Pedro Apostol naiadto sa Roma munang ang ikalima nga marka mga kaigsuonan sa simbahan nga gitukod ni Kristo ang gitawag nato og Romana mga igsuon. Tungod kay sa paambit nato sa niagi nga Domingo nga didto gyud namunga pag-ayo sa Roma. Tanawa mga igsuon. Kung nabantayan ninyo ang ipangbasa ni Brad Ben kaganina, ang mga patayng lawas sa mga apostolis tuwa gyud sa Roma. Mostly good. Halos. Okay. Si Apostol Pedro ni adto sa Roma gikan sa pagmisyon sa Antioquia ug dito mamartir. So sayod ta maigsuon sa bisan ang mga lain tinuan nasayod kung unsa pagkamartir ni San Pedro dito. Ang tradisyon sa mga apostolikanhon wala nay gikasukid bahin sa tulo ka mga apostoles nga mao si San Felipe, San Simon o si San Matias. Ang 11 napulian sa usa mao ni si San Matias mga kaigsuonan ko. So muna mga igsoon, si Apostol Santiago Mayor gilungguan sa liog dito sa Jerusalem ubos sa pagmando ni Emperador Gaius sa tuig 44 AD. So dili basta-basta to Santiago ang iyang kaagi. Kini mabasa nato sa Church History by Lyox pahina 15 32 35 paingon sa 36 mga kaigsuonan. So muna mga igsuon atong gipadayag ang mga kaagi ug unsa bay gidangatan, unsa bay mga kasakitan sa mga apostoles human mosaka si Ginoong si Kristo sa langit. Karon mga igsuon, nasayra nato nga ang mga apostoles dito ang ilang patay lawas sa Roma, si San Pedro namatay dito sa Roma tungod sa iyang pagkamartir. Makita nato mga kaigsuonan ko, more or less gibana-bana sa atong simbahan nga si San Pedro namatay sa tuig 67 AD Berben. Karon mga kaigsuonan ko, sanglit gipadayag nato dito sa topiko sa The True Church of Christ, San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 nga ang simbahan maunsa ay dili malumpag. Ang Dios na si propeta Daniel nanagna Daniel 2:44 nga ang Dios magtukod og sa kagingharian nga dili malumpag, which is natuman kini sa pagtukod ni Ginoong Kristo sa iyang apostoles sa iyang simbahan. Sumuna mga kaigsuonan ko, nagiingon nato nga dili pwede ang kunon lang ni sa nagkalain-lain nga simbahan nga gitukod og tawo. Tungod kay gipadayag ni Brad Ben iyang gibasa kaganiya nga ang mga apostoles dili basta-basta ang mga panghitabo, ang ilang mga pagmisyon. Unya makita nato mga kaigsuonan ko nga unsa bay kutay sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Kristo. Dili pwede mayon nga mabasa sa Biblia Sabado ang ipapahulay matukod dayon og simbahan mga kaigsuonan nga mopahulay ta og Sabado tungod kay naa sa Biblia, ang authority naa sa Biblia. Muna mga kaigsuonan ko sa sumala more or less nga bana-bana sa simbahan nga si San Pedro namatay sa Sintay City anyo Domini. Musugot tag sa dili maigsuon na may history. Ang problema ni musupag nga atong maigsuon ay di pare ay no sa dili pa nato ipadayon kun dunay mga pangutana, mga comment ninyo mga kaigsuonan ipadala lang sa atong official account cellphone number 0916-930-982. So pwede ninyo ipadala dia, pwede mo mangutana mga kaigsuonan kay atong paningkamutan pinagi sa mga kauban sa Catholic Faith Defender sa Villanueva Chapter nga matubag ang inyong mga pangutana mga kaigsuonan ko. So open ta sa pangutana diri mga kaigsuonan. So abre ang ato kanunay nga cellphone alang sa inyo unyang mga pangutana. Muna mga kaigsuonan ko nga human sa kamatayon ni Ginoong Jesucristo, tungod kay si Ginoong Jesucristo ang iyang pulong dili man sayop mga igsuon, muna makita nato mga igsuon nga dunay saksiso. Human sa kamatayon ni San Pedro, giila sa mga Katoliko sa tibok kalibutan nga unang papa. Ipadayag unta ni Brad Rudy Isik as Luyo. Nga siya unang papa mga igsuon. Tungod kay makita nato sa giingon ni Brad Ben kapila ka bisis o walay laing apostolis nga giignan ni Ginoong Jesucristo. Gihigugma mo ba ako? Gihigugma ko ikaw Ginoo, sayod ka ni ana.
Ingon si Ginoong Kristo, ati mana ang akong mga karnero. Walay lain gisultihan ni Ginoong Kristo ang mga apostoles. Muna mga igsoon, dayag lang diha sa mga kasaysayan sa atong mga dokumento nga si San Pedro mga kaigsuonon ko mao ang unang papa sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Kristo. Yes, mga igsoon, ang nagkalaing-laing siksta sa tinuhuan gapaningkamot nga mabura ka na sa mga pangisip sa atong mga igsuon nga gasunod kanato. Kaya ilang katuyuan nga dili mahimong magbalungtaron ang simbahan nga gitukod ni Ginoong Kristo tungod kay sayop kuno ang pagpanudlo niini. Wa man magsulti ang simbahan maigsuon nga o ikaw pulano ang imong misyon mao ang pagbutang og bomba dito sa Gaisano unsa ba na diha. Wala man moingon ang atong simbahan atong mga pare nga ikaw Brad, ikaw dito sa pamatyan ng mga tao dito sa merkado. Wala man mo inana mga igsuon. Ang gitudlo sa simbahan nga gitukod ni Kristo mabasi diha sa balaang kasulatan. Gani makita nato mga igsuon nga dunay saksisor. Dunay kutay sa mao nga pagtulunan nga gitukod ni Ginoong Kristo. Una, pagkamatay ni San Pedro, ano na ni Puli? Saint Leonos. Wala sila mga dokumento ni ana mga igsuon. Ikaduha, Saint Anacletus. Katulo, Saint Clementi, Saint Everestus, Saint Alexander, Saint Sixtus, paingon kang Saint Benedict mga kaigsuonan ko. Karon, muna mga kaigsuonan ko, makita nato mga igsuon. Atong pamalandungan pag-ayo, dili pwede mga igsuon nga mubiya lang ta sa atong simbahan kay didto ta magtuon sa lain nga tinuhuan. Kun dili ay biyai mga igsuon ang simbahan nga imong ipasakupan. Tuni una ang mga pagtulunan og doktrina niini mga kaigsuonan. Aron atong masayran nya kini tinuod gyud nga simbahan nga gitukod ni Kristo kay lisod pod mga igsuon. Nga nahibaw-an na nato nga kini nga simbahan mao gitukod ni Kristo nya magtudlo og dili mao. Mo ka na itong tumong tuyo. Doon na mo supak man ang mga kaigsuonan no. Tungod kay diha sa balang kasulatan, gipadayag diha nga mo doon na gyud mo talikod. Doon na gyud masupak mga kaigsuonan. So muna mga igsuon atong hinumduman pa kayo siguro sa sunod nga Domingo mo padayag si Brad Rudy sa iyang pagpaambit may tungod sa pagkaunang papa ni San Pedro. Kana daghang tag mga dokumento ana mga kaigsuonan ko. So mga igsuon, tungod kay nisinya sa man ang atong teknisan, pasalamatan nato dahil pagpakan nato atong teknisan si Brad Dodo Glenn Sabio, no? Kay wala dita karon sa atong Facebook live, no? Iyan ning paningkamot usab uban sa grupo nga mapadayon nato ning mao nga buluhaton pinaagi sa Facebook mga kaigsuonan ko. So di nato ikalimot utrohon nato mga igsuon nga kung dunay mga pangutana, mga komentaryo, text lang sa atong cellphone number 0916-930 982 mga kaigsuonan ko. So, mga igsuon, daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw o pagpaminaw. Huwag hangtod sa sunod. Naghigayon, pinaagi nining atong tulumanon ang pagpaambit sa Facebook Live sa Catholic Pitipender. Mga igsuon, atong isira ang atong buluhaton, pinaagi sa closing prayer nga pag basahon ni Brad Ben. Brad Ben, paghiog ko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Sa Espiritu Santo. Amen. May gugmano mong Amahan, pinagi sa Birhen, gipadala mo ang imong bugtong anak, aron pagsangyaw sa imong gingarian din sa yuta. Kaliman kagatos nga na ang milabay, miabot ang mayong balita dinhi sa among lapyahan. Ug tungod niini, gasa sa pagtuo ang among nadawat. Gitawag usab kami sa pagpaambit ngadto sa uban. Inita ang matag usa kanamo sa gugma o kadasi, alang kanimo og sa ebanghelyo, uban sa pagtuong nabag-o. Tabangi kami sa pagsangyaw niini pinagi sa pulong ug sa buhat. Himuwa kami nga mga misionaryong sumusunod ni Kristo. Ipadala kami og himuwa kaming imong mga instrumento. Sa masaligan o malipayong kasing-kasing, gihalad namo kanimo ang tanan. Among may gugmaon nga Amahan, uban ni Kristo, ang imong
misyonero ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kantunan. Amen. Amen. Sa ngalan sa Mahal sa Sa Anak sa Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Kita sa kong dalunggan eh. Ani ba? Pipi.